Guys, diyan iabot lagi yung Shopee ni. Ano ba nagkuwang na upuan? Ay, screw lagi. Iyahan yung kamay. Ato bukagon to sa. Nabutang na jud dari mga sapatos meras likod sa puntahan na magibutang dya. Kaning kang Kristil inaguli na lang siguro ni Jamambi kay grabe agbawod sa dagat na kuyawan ta mo balhin didto. Daghang kadong salamat sa imong always nga pag-support namo na nice ka jud butangan na ng sapatos. Oh. Ay hala. Hala unsa na siya hala. Kay gamay pa man. Unsa ni? Lahi lagi siya oh. Kuyaw kayo siya kuan ba? Unsa ni siya guys? Ay umang. Kamong kuan guys kay pa mi nakapanghipos kay ginabisi ka ko dito sa ngamo. Jaga kaon ko dani sa gipanginhasan nga mga kuan ba? Suwaki. Wala rin mga kuha di ay wala rin mga kuan. Bangkawil. Na ako ibang kawil pero naman pinanguha dito ang bangkawil na kuha kay mga uno mga siguro to kabuok. Diyan naman to yung mga taga Burmini, dagang ano na naman gihatag ang kuan kay upat naman kabuok. Nay sa kitambok bisag kuan Pero niya sa bawo. Tabilang iyo pa nang gipakuluan. Manginas ko magusog. Kuluan ka lang sa bawo mainom. Di manginas ko usog ugma ba? Salamat ni kadto ni Ma'am Bina nabutang na niya mo dadto sa likod sa portahan. Magkuan. Ang gisarado portahan guys kay silaw sa adlaw. Si Papa Eddie day guys wa pa na siya nakatrabaho kay wasa na ko na siya patrabaho kay malgi na mabalik na pud ang kuan. So butangan na nato ni sagsuka guys ug asin gamay. Ang daghan kay sa gunod bisag kuan. Gamay siya pag daghan kay sa gunod. Ano kago? Nami di guys basta magkugi ang panguha ba? Ang mga bagaw. Pero dami po niya sa pabukawan nimo. Ang unggangan sa una guys kay pabukawan naman yung tubig kali. Pabukawan naman nimo ni uguang. Kami maguna ko pabukalan kay ang sabaw lami kayo. Malas na sabaw. Ang dami din sa sabaw sa kuan guys. Pan. Naman. Hindi guys, wako maninda karon guys kay gapaabot lagi ko sa maging balwit pero taga agriculture ini man to sa ju. Hindi as utso naman guys, as hindi na kapilo pa man mo abot. Kuha na mo guys. Buwad nga, kuha. Sarado na putahan kaya na hindi guys kuwas sa dito guys, hindi to guys kuwas. Ika maro to guys, maro na nakinahasan ganyan guys, maro na lami pagkado pamahon nimo ba nga na kay kinasin. Kanday ko dito ng minhas guys. Diya, napaabot lagi ko sa mungari ang taga-agriculture. Manawa ko magluto ron guys kay kuan food ang eskwelahan dari guys ang nagklase way klase ang grade 6 way murag na athletes mo siguro grade 6 grade 3 og kuan way klase manang along kaninda lunis na siguro ko maninda usab guys dala guys na manis jay kuan mura siya og army tiger o dili ni sa tiger kang sa tao di kon Erlin mo na iyang so ato ning pagkasusihon guys kay na di ana lagi pud ag mga loy mo pud sila nanginabuhi baya pud sila nawa naman
So nagsaliat ko uguan guys kay video. Asa kag uda ni tago siguro. Wala magwi klase. Ano ako naninda guys. Gahuwat lagi po ko jagi kuan po guys wa ko to gabi kasi papaedi lagi kanang sige bangon-bangon kay malagi na sige pangatol lang ihang sa lawasan lagi kuan man ni siya kanang suya natin igma buhi ba ni grabing kainit. Init na siya guys, tawad mo landong kay mo uwan init ba man ay makalabad sa makalabad sa ning uwan init. Nice na ka siya guys. Mao man niyang kalingawan guys ug kada adlaw lagi na ako diri libot niyang mga garden. Gahuwat lagi ko guys sa agriculture ka mungari kay tanawon ko ni daghang mga tanom. Tanawon ni okay ba ko tagaan ba ko uguan. Tagaan lagi ko guys og tulo ka baboy. Gasa pud na ibutang manang surbihon sa kunila dari gasa pwedeng mabutangan og baboy kay tagaan ko nila. So ihatag ra na guys kay ako may nasikan sa pagpa-garden. Ihatag ra na sa agriculture. Ito lang pa ang tuhon dito kay para masakal dito sa babaw. Guys, diyan iabot lagi yung sapi ni ano ba nagkuwang na upuan na may buak. Mahala ra ba dito? Mahal ra ba si 900 lagi? Duha beri ka buo. Aduha rin eh. Iwan. Saba. Saba adam ti oy. Ile. Gili siguro nila kaya kuan man. Huwag sino. Saba na iwan. Ha? Ito nga? Habol ako. Nagbawkot ko. Ay, saba. Stainless? Ano siya? Ay, screw lagi. Ipasok sa mga na. Plastic ni? Di ako hawiran eh. Honey! Naugtos magag. Imusig niya. Ano nga? Hindi pa. Gusto mo. Kasi dahil butang sa ito.
pwede masudlan ni kuan. Gikan mo sa Bulacan, oh. Hala, kaabot. Pira, oh. Biyahe mo. Pag-deliver siguro na. Na damage yun. Dili pa jud nila kaya abli man ang kuan. Kuha na, daslak na na. Sa man na siyang kasi mga using. Ito ba yung musugot mo? Ang sapatos dito. Hindi ako kayo kung kapasabog sa dalan. Kani iya ning kamay. Na, ato kung kagon to sa. Pi na nabutang na jud dari ag mga sapatos meras likod sa puntahan na magibutang ja. Kaning kang Kristil inaguli na lang siguro ni Jamambi kay grabe ag bawod sa dagat na kuyawan ta mo balhin didto. Daghang kadong salamat sa imong always nga pag-support namo na nice ka jud butangan na ng sapatos. Nya wala magwang na sapatos si Kristil dari. Kani ka Kristil man ni nila dito. Kani kang Kristil pod ni katong sandas pang simba. Asa iya ka pang simba nga sinauna kidas dum kita. Salamat ka Jamambi. Guys, marami pa niyo ito kuan. Nadi ko i-share ninyo guys kanang gapon nag-deliver kog bikon dyan na may nasobra guys nga marag duha ka tab. So ang gisuroy. Dyan ako'y nakahinabo nga baji saba guys kay nas nayahang gipa kuan sa CR ba kanang gipabangagan ag para imo ano bintana. Kuan kanang nakita sa dyan guys ba. Dyan timing man pud gawa ko ngani manaw nakita ni jaghang kilay. So ninsa nga napahak na kunog hang kilay. So nga aghang kilay pa jud may nakitaan ba. Sa kadaghan nga makitaan nga kuan guys aghang kilay pa jud yang nakitaan ba. So malagi na guys kanang dali-dali ko kuan. Dali-dali ko muna hanggang ko guys dali-dali po na butang og kuan ba. Okay. Namong live sa ko dadto guys sa kuan ya trabaho po dito sa amo. So saba guys kay nahiyang pa buslutan na tubuan. Unja mo lagi to guys kanang sa kadaghan bitaw natong tan-awon yagaha pa kilay may isang na kitan. Porque gijang kilay guys nga naka kuan ba naka eyeliner naka si tawag na lang na mga usong kilay ron ba nga murag tattoo ba na or shading ano. So sa dila man ang kilay guys at least healthy ra ta og kuan ning kamot ta kanang nuroy tag kuan asa naman natong party-arty gug kuan watay panginabuhi watay unahan pa natong arty-arty guys daga atong mga anak nagkagidlay nga na ba unja Korea ko anang baka nang pura saway pud lang ba dayo dili mabuta maka sa lagi kanang sa una pud di sa pugudan ng gilabtan guys nakahinabo mi dito sa eskwelahan. So uso man to sa una guys nga sa Manila na uso bitaw tong mga kinaraan style bitaw nga mga kasunis nga kanang ambil kanang dagko dali sa ubos ba na nibalik na galipon na karon unja mo to guys nagyaya pa man ko atos katong igagaw ni Papa Idi pagkamot na dari kay nagyaya pa kong bata maghatid-hatid pa ko sa eskwelahan. So harap po nang gistorya guys kay mura po ka ng sa kadaghang tao bitaw dyan ako pat dyan na banta dyan ba nga makakita si dyan sa mga post nga magsuroy ko maninda ko mangyana ko ba daghang kadyo ko mga rakit ba dyan pa dyan kong ginaong. So sa una po guys kanang dyan po kong ginan nga huy ngano man ang imuhang kasunis mura makapatay og pitromak pero uso gud to sa una guys kanang ambil ba nga kasunis kasi nakakuanda ka ng mga kinaraan. Hala, saan tani buto pa? Kuan gi ablihan kung kuan ba. Hindi mo lang ito guys kanang saba man ta guys.
Unja di ra jud na karon gahapon ika tulo ni jang panaway na guys. Mas nindot man jud nga maningkamot ka nga naa kay makit-an sa imong paningkamutan man ja. Wala na nahapin na vlog guys. Nang iablihan nagahang tinigom. So niabot to si ja og kuan 7,000 kapin katong mga tag 20. So kay magbag-o na pud ko ron og kuan guys, magbag-o na pud ko og sugod ko karon before tapos ning January magsugod na pud ko og kuan, pero kanang papel na dili na siya queens. Kay mga queens man gud guys na nang mga tayaan ba. So hinay na pud ko ang halin sa Skindi, halin sa pagtinda kay sa nang isig na nga hang kuan kita. Uban palit natin konsumo kada adlaw kay mukaon lang kita kada adlaw. So sa una po guys ni apil pug ko. So karon kay ikatulo man to no. So ang una ija kong ginan nga nang makapatay kuno Petroma kagahang karsunis. Ala siya basta ako nagsuot kog karsunis ka murag ambil. So ikaduha katong ni apil ko og Mrs. pageant dito sa Takangkwa ay niya siya nga ngano kuno ni apil kuno ko na tog pageant guys nga ano lagi wala kuno ko ingipon nasahan ko na pag-smile. Pwede ra magyapon ko may smile kasi ako ingipon. Di lang nato ipakita tawan nga na ba. So smile ka na. Diba? Gwa parang gyapon ko balag din na ipakita lang ngipon. Nga na lagi hang ipon guys. Na bungi na lagi ta. Pero sagdi lang guys kay mas adyo man kitay mabantayan ba. Kitay ibas ba kanang nakuha lagi ko ba ano mo dyan ang kilay pa man dyan na banta dyan sa una mo ko ngipon sa una nagsuot kog ambil kanang hidtupot sa mo tanaw na ba nga na isang naong dadyon ba yan ano na mga tao nga way kalipay ba manghimantay ra din yung gibutang dari dia culturist siya pang pa swerte na sa duhang buwan. Salamat kadto ni Ma'am B kay mo lagi na nanagatuhan ko ana. Nagitungtong lang ni Papa A diag kuan. Tawag nito di arang kainit guys Hindi ta makapag-trabaho dito kay kainit. Diyan na lagi gipalit agahang amo kuan kana murag kid bitoy nga to Amo pa nang ikunik dun sa guys ug di na kadto init. So maro to hang vlog guys yung tanan guys salamat kadto kanang salamat kadto sa induhang always nga pagtan-aw na niyang kuan ja. Ma-upload man jud ko sa vlog ja. Na dito yung comment sa na dito yung message na guys kanang kuan kanang insaon kuno pagkahibaw nga nakapas na monetize na sa Facebook. Agahang Facebook kay na monetize na ko tanan na ang ads on reels ra agahang wa ma-monetize. So aha dyan ang ipaningkamutan nga ma-monetize ko sa ad on reels kay tanaw si Mama Julie guys nakasweldo na siya sa ad on reel. Malang sikog upload sa reels. Maliog lang pug ko og follow sa reels guys kay madto lang pud ako pagkadto tag makatabang pud ga. Makatabang pud ang injuhang pag follow ug pagtan-aw sa mga short video ra man ang reels. So mana pud ni nauso ron sa kuan Wanang hinay na kadto atohang YouTube. Pero mapadadon gyapon kog upload sa YouTube guys kay makakuan man gihapon ko. Makadollar man gihapon ko kada duha ka buwan o kada 2 months na ako'y makuan kay usay 90 ra man 91 so digital maka $100 kada buwan kay malagi na usay late ko mo upload ja dapat na sa oras nta ko mo upload pero kay maliit lagi ko kay daghali kong trabaho kay mao lagi nang wala ta makapangkilay lagi kay sobrang daghang trabaho ja sawa kadto guys kay naikuan pasensya na jud mo sa dagdag kay arong matauran na siya og kuan ba wanang bintana. Salamat kadto ni Ma'am B. Salamat kadto Ma'am B. Anang malagi na. See you my next video guys. I love you all.